gapon pre, huwag nga pa yung swerte sa sugal. Ah, napati ka rin manok ron, pre. Oy, pero gamay pa lang noon eh. Ay, gamay pa lang. Nakakanta ka no, nadabanig dari. Ah, gamay ra kayo ni pre. Bukog ani, gagmay pag nagbukog. Pag gamay-gamay na, pero swerte ko ng bataan na pre. Ikaw to pre? Ha? Dili, oy. Lah, tingog ka manok pre. Ipatari ko nung siya pre. Dah, di mo naman ako, pre. Ikabaligyan din mo kaptangan ng mong asawa. Oh, ibaligyan ako pre oy. Meanwhile. Tana, pirindam yung kaptanga hasta kong asawa. Sugalan to nagdako. Kaya nagtingog ko siya, magpataran to siya. Hunda na. So, kagilan manuka. Bukan na. Tagsar kay manok ng istorya. Tare! Brad, ano na yung manok? Brad, umagak man lagi na. Umagak lagi pero putak masalik maayo yun. Brad, di man na pwede diri, Brad. Umagak man na. Daon sa mantaong kay. Itari biyayang bana din siyempre mabiba po diyang asawa. Hey, tare. Tare be. Sugag gid ni mo no, kay magpatari mo gid ka. Ah, matay isugag di ani manuka oy. Ulti mo anak pre nga imong asawa gibaligya ang kaptangan? Oh, tan-aw gi ko sa labok ani kay Matay. tutuo gi ko tinuod siyang isog yun. Isug gabay. Tura oh. Labay na kay. Bahalag matay ka day. Ang kani man ang pre. Apa sa tina, bahalag mamatay na siya. Ay abag na ginig yun.